Deuteronomio 18. Ang mga pari sa ato pa, ang tibok banay ni Levi, dili bahinan og yuta. Mabuhi sila pinaagi lamang sa mga gasa nga ihalad ngadto sa Ginoo o sa mga bahin nga kinahanglan ninyong ihatag kanila. Kay wala man sila'y mapanunod, ang Ginoo mao'y silbi nilang bahin sumala sa iyang gisaan. Kung maghalad ang katawhan og baka, karnero o kanding, mao kini ang mga bahin nga kinahanglang ihatag nila sa mga pari. Ang abaga, ang duha ka apapangig, ug ang tiyan. Ihatag kanila ang una ninyong abot sa trigo, sa bino, sa lana, sa olibo, ug sa balhibo sa inyong mga karniro. Kay kipili sila sa Ginoo nga inyong Dios gikan sa tanang banay sa Israel, aron nga sila ug ang ilang mga kaliwat mag-alagad kaniya hangtod sa kahangturan. Ang usa ka Levita nga nagpuyo sa bisan diing lungsod sa Israel, makahimo pag-adto kung gusto niya sa dapit nga pilion sa Ginoo nga Dios. Tugutan siya pag-alagad sa Ginoo sama sa iyang isig ka Levita nga atoa didto mag-alagad ug makadawat siyag bahin sama sa ilang madawat. Walay labot sa halin sa mga butang nga iyang mapanunod gikan sa iyang ginikanan. Kung adto na kamo sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, ayaw kamo pagsundog sa ngilad nga mga buhat sa mga lumulupyo sa ubang mga nasod. Ayaw ninyo ihalad ang inyong mga anak pinaagi sa pagsunog. Ayaw kamo pagsundog sa mga patuo-tuo o sa mga diwata, sa mga mananagan o salamangkero, umudangop sa mga tigsangpit sa mga espiritu, kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat ni ining mga butanga. Tungod ni ini, abugon sila sa Ginoo samtang magpadulong pa kamo kanila. Kinahanglan nga magmatinumanon kamo sa hingpit sa atubangan sa Ginoo nga inyong Dios. Ang maong mga nasod nga inyong ilugan sa ilang yuta midangop sa mga mananagan ug mga salamangkero apan ang Ginoo nga inyong Dios dili motugot nga buhaton ninyo kini. Ang Ginoo nga inyong Dios magpadala og propeta sama kanako gikan kaninyo ug kinahanglan motahod kamo kaniya. Gihatag siya sa Ginoo kaninyo ingon nga tubag sa inyong hangyo sa dihang nagtigom kamo didto sa bukid sa Sinai ug miingon kamo, ayaw na kami pagpabatia sa tingog sa Ginoo nga among Dios o pakitaa sa makililisa nga kalayo aron dili kami mga matay. Niadtong higayuna giingnan ako sa Ginoo nga husto ang inyong giingon. Busa miingon siya, magpili ako propeta nga ilarang kadugo sama kanimo, Moises. Ihatag ko kaniya ang ako mensahe ug isulti niya ang bisan unsa nga akong isugo kaniya. Kinsa katong dili mamati sa mensahe nga akong ipasangyaw kaniya, silutan ko gayud. Apan kun ang maong propeta mosultig mensahe nga wala ko ipasulti kaniya, ug unya magpatuo nga gisugo ko siya, o magsulti sa ngalan sa ubang Dios, kinahanglan patyon siya. Apan tingali mangutana kamo, unsa man namo pag-ila nga dili gikan sa Ginoo ang maong mensahe? Kung moangkon ang usa ka propeta nga gisugo siya sa Ginoo sa pagsulti sa usa ka mensahe ug unya wala kini matuman, kana nagmatuod nga wala siya subua sa Ginoo. Nagsulti siya sa iyang kaugalingong awtoridad
busa ayaw ka mo kahadlok kaniya.